Guys, for today's video, sayo kay sa buntag no, Sunday morning. So mao ni siya ang scenario. Mingaw kayo kay nilarga na ang barko alisan. Okay, so waiting ta sa 7:30 nga Montenegro. So this is quick video for this morning sa Pantalan sa Siquijor. Gasabot-sabot ang mga gwardiya. Asa daw sila mamahaw. Ang tanawa, yung taas na ang rampa sa Alison. Kay mo, larga na sila. So, mingaw na kayo ang Pantalan. Data da libot-libot sa takay aron mo gawas ng atong mga singots. Aron ma-refresh ng atong mga body. Kaya wala namang good walking every day. Jogging every day. So, this is it. Nami kayo unta diri ikwan o, jogging perform og bisan og mga 30 minutes unta ba nga kalingawan nga makasingot-singot ta, pero dili foide kay na ay 7:30 nga departure. So this is it. Arito sa mong kusina. Uy, naay hinidunggo diri sa likod. Oh, Boulevard. O panamalong og suga, kalas kurinti. Ang panahang sa kapayas, walay bunga. O ganahan sad mo magutan, natay dahang alugbati diri ay. Alugbati. Pero apay bunga ang among kalabasa.